Wala, nagkagubot. Di pa sa lamang pulis. Wala, sa baa. First time lagi ni daddy. Nagsagit yun ng pinariso, daddy. Di yun sila ganahan magpasulod. Wala, kaluoy, ano, uy. Kaya di magod sila kagawas, good. Once masudlan na sila, magtako din na sila diha. Wala, first time lagi ni. Laluuya. Di pa sudlan, no? Gusto pa ko mabuhi, Chip. Di sila pasulod og mga pinriso na may bagong kwan, na may kwan ng pulis na ay ubos. Na ay pulis niya na siguro bagong pinriso ba?